The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Timothy 2, 3-4. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. James 5, 19-20. Brethren, if anyone among you wanders from the truth, and someone turns him back, let him know that he who turns a sinner from the error of his way will save a soul from death and cover a multitude of sins. John 14, 12-13. Most assuredly, I say to you, he who believes in me, the works that I do, he will do also, and greater works than these he will do, because I go to my Father, and whatever you ask in my name, that I will do, that the Father may be glorified in the Son. Galatians 6, 9-10. And let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Matthew 25:21. His Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan atong susihon ang tagsatagsa na itong kakalagkon na pa ba'y nagpabilin diyang mga sala. Kung dili na ito kini isugid nga ito sa tutupangan sa Diyos kamahan din, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon pulong sa Diyos. Busa, muadto kita dayon sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga dili pa magtutuo, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampot taw balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw. Ay mong ipadangat ka namo, buhi pa kami nining among lawas, kini gumikan sa nagalihok pa nga plano sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Salamat sa imong grasya, kini among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Gaampo kami nga ang Balang Espiritu Santo, the only teacher of truth, will teach us your truth. Karon kini madugang sa napundo na nga mga kamatuoran din sa among kalag. Tudloy kami og patinawi pa kaming dugang. Nining imong kamaturan, pinagis pagtudlo kanamo
sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutundos kamaturan. Salamat niya among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, mga suki, ni atong Bible study, o sa atong mga igsoon diyan ni Kristo. Our fellow believers, welcome once again. Niya pag kita magadupot, o I think we can finish this nining atong session ng adlaw. Makatapos kita nining atong tunanan the problems in life, mga suliran sa kinabuhi. Okay. Sa pagpadayon, ato manghisgutan kagahapon nga kining atong topic, atong hilisgutan, is related to our main subject or doctrine, which is problems in life. Atong hisgutan nga ang timing sa Dios hingpit. O ato kining dugangan gyud sa atong paghisgot niining adlaw agi og pagtapos ning atong pagtuon bahin niining mga suliran sa kinabuhi. Now, ang sunod nato nga subject under the problems in life mao ang doktrina sa timing. Ato naman ning gilakbitan na pa ato pag yung dugangan ng pagpatinaw kanimo bahin niining maong doktrina. Now, doktrina kini ang pasabot sa doktrina mao ka pulong sa Dios. Okay? Now, timing. Ato bitaw ning giingon kanimo nga wa may binisaya gyud mahitungod ning timing. Maingon man lang ta murag sinagol na lang in English ug binisaya kung naay imong sabot nga makigtagbo kag usa ka lugar mo yung kag anha ta magsabot magtagbo didto niya nagka-timing mo na nagka-timing ani yung pag-abot. So timing mo nang ngayong kadayon timing oy, you see. So, mo lang kay mo ni atong masabtan gyud dayon. Now, timing sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon, labihan sa pagkaminungdanon nganuman. Tungod kay ang Dios anaa siya sa iyang kaugalingon nga hingpit nga timing. God has His own perfect timing. Although lagi panahon ng Dios, God is timeless, ageless. You see, kay He is eternal. So, timing, ang Diyos, doon na siya iyang kaugalingong hingpit nga timing. O, gikinahanglan nga kita masibo gyud sa timing sa Diyos. Ang atong timing ipasibo ngadto sa timing sa Diyos, which is perfect. We have to synchronize our timing with God's perfect timing so we can go onward sa atong Kristohanong kinabuhi. Kaya naibaw ka, ato naman yung sulti kanimo usab nga, all of life is decision making. Gusto? We decide a lot of things in life on a moment by moment basis. Matagutlog yun. And every time we make a decision, kinahanglan, we have to consider one thing. Is the decision we make in sync with God's timing? Sibo ba? Takdo ba? Now, unsa man nato pagbuhat ni butang nga in sync with God's timing, unsaon man? Paminaw. Ang timing sa magtotoo, I'm talking about a believer. Ang timing sa usa ka magtotoo is supposed to be in sync with God's timing. Labihan sa kadaghang mga butang din kinabuhiya nga, we have to have timing in sync with God's timing in school. Ihimplo niya, timing in school, timing in driving,
Kinahanglan mag-timing usab. Timing in walking, kung dili ka timing sa imong paglakaw, di tikluhod ka, di madamag na nung ka, kung dili timing. Timing in many things. Timing in singing, etc., etc. Now, ang usa ka magtutuo, kansang timing dili in sync sa iya sa Dios is in big trouble sa iyang espirituanong kinabuhi. Mo'y hinungdan nga gikinahanglan nato ang pagkat-on niining mga butanga at the moment of salvation. We have to know that at the moment of salvation starts our timing in sync with God's timing. Yan to gayon. Nga naluwas kita pinagay sa pagtuo kang Jesucristo nga atong manuluwas, kinahanglan na nga atong timing ipasibo na gyud sa timing sa Dios. Ug gikan itong gayon na, from that point on, kanang maong magtutuo, kinahanglan nga he is in sync with God's timing. Unsaan man? By studying, kanang learning, believing, and applying the Word of God. By studying God's Word, in short, where we can be in sync with God's timing. Maura ni pagi. Study the protocol plan of God, etc., etc. Maura ni ang atong ginaduputan sa atong pagtuon na adlaw-adlaw. Kung sa ka magtutuo nga negatibo, maura gingon sa in English, he is negative, recalcitrant, lethargic, way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, dili gyud siya ma-in-sync, di gyud siya masibo sa timing sa Dios. Dili. And that's a very important principle. Kinahanglan imo na gyud ang nasilsil sa imong alimpatakan. Kaya usa ka magtutuo nga negatibo nga sa pulong sa Dios, wa gyud siya alamag bahin sa espirituan ng kinabuhi, etc., etc. He has no clue. Now, iba naman tanga doon ay duha ka klaseng mga magtutuo, winners and losers. Kining mga winners, kining mga mananaog ng mga magtutuo, kini sinasibo, nahiluna, tatakdo ang ilang timing ngadto sa timing sa Dios. Mao ni gitawag ito sa pulong sa Dios diha sa suwat ni Apostol Pablo nga kini ang mga magtutuo mga butan. You see? Kita nimo? Mga butan. Kaya nga naman, they are good decision makers. Ang pa na mga losers, kanto mga pildiro ng mga magtutuo, wa na sila masibo, wa mahitakdo, wa mahiluna. They are out of timing. So, kung sa may atbang o opposite butan, may buot. Mga nagiingon ni Apostol Pablo, mga way buot gihapon. Kaya mga bata, pamanggagmay, kung nato itandi, kinikaamgid ba lang nato sa tawhanon nga paghisgot. Apan kung bahay na sa espirituhanon nga butang, mga way buot pa, kaya mga bata pa man. So they are bad decision makers. Now, kinaghisgot matag timing needs a tremendous way of timing. I mean, sabi sa unsa bang mga kalihukan na to adlaw-adlaw, like magmaniho tawag sa kasakyanan in driving a car. Kini na ginahanglan maniog tremendous way of timing. Sakto? How and when to apply the brake, clutch, etc. Now, kung wala kay lamag, niini mga butanga, may kalabutan sa pagmaniho, things related to driving, there is no right timing. So, wa may husto nga timing, you are out of timing sa imong pag-drive, pagmaniho. You are at risk. Delikado na. Kay, you are at risk in driving a car. Now, timan ini, every detail in life involves timing. Stop. Now,
Naibaw ka? There is nothing accidental in life. Or there is no such thing as accident or luck. Ano bang kanang swerte kunuhay sa kinabuhi kung bahin ni kini sa protokol ng plano sa Dios? Wala. Wala na sa diksyonaryo sa protokol ng plano sa Dios. Kani bang mayong kag aksidente o unsa na kanang swerte o di malas? No. Bear this in mind. Everything that happens sa atong kinabuhi na agyoy hinungdan. It has a reason. It has a purpose. Naituyo. Inumdumi, ang mga sayop nga mga kapasiuna, mao ni hinungdan nga kita makahimo og sayop usab nga mga desisyon. Kaya mo, ang timing sa Dios can never ever be changed. Dili na mausab. Ngano? Tungod kay ang timing sa Dios hingpit. Perfect. So, kung wa kay pagtuon, wa kay pagkatuon, wa kay pagtuo, wa kay paggamit sa pulong sa Dios, you cannot be in sync with God's timing. Sorry to tell you. Adili na gani kinahanglan mo sorry pa ta. Eh mo man ang kamaturan. Timing is a problem. Diba? Mo nang ilista na to usas mga kanang suliran sa kinabuhi. Timing is a problem, but only God's timing is the solution. Sabtagi na. So we have to make the choice. It's a matter of choice. You see, ang mga kasaypanan sa tao, man's flaws, errors, and mistakes, kini gumikan kini sa atong paghimog mga sayop nga mga pasiunas kinabuhi. Sayop ganing mga pasiuna are also caused by our disinterest and antagonism and being negative ngadto sa pulong sa Dios. A believer cannot be in sync with God's timing kung siya way lamang sa pagtuon sa timing sa Dios nga makitaan lamang, makatunan lamang diha sa pulong sa Dios. So a believer can only be in sync with God's plan or timing if he persistently and consistently reside sa dapit nga may gahom sa Dios nga itong itawag sa English og operational divine dynasphere. Now, iba naman kanya itong 8 gates sa operational divine dynasphere, no? Gate 1, Gate 2, hangtod sa Winner's Gate, ang number 8. You see? Ang pulong sa Diyos nagkanayon. Humble yourself under the mighty hands of God. Na hinumdumi ang prinsipyo nga ang Dios mo pauswag ni adtong mapaubsanon, apan mo paus-os ni adtong mga mapahitason. God promotes the humble, but demotes the proud. 1 Peter 5:5-6, God promotes the humble, but resisteth the proud. Ang usa ka magtutuo nga mapaubsanon, who humbles himself, meaning positibo siya nga tuspulon sa Dios, kini siya ipataas, will be exalted by God. Kay nagsubay mapunta sa prinsipyo nga the way up is the way down. Sabtagi ng maong prinsipyo. Kaya ang pagkamapausanon, mo ni timing sa Dios. Sabtagi na ha? Humility is God's timing. Samtang ang arrogance is out of sync with His timing. Choose. Pili. Use your volition. Now, so okay, atong reviewon atong 7 ka categories of categorical problems: distraction from self and others, fear and other emotional problems, rejection by friends and by our loved ones, death and dying, timing.
Naniyatas timing. Ikalima. Now, point number 5, manguning timing. Timing. We already said that there are two kinds of timing, good timing and bad timing. Ang good timing, ang sige basihan ini, this is based on humility sa magtotoo. Sulod sa operational divine sphere. Ang bad timing, gibasihan ini ang iyang pagka-arugante. Pagka-arugante sa usa ka magtotoo, sulod sa dapit nga may gahom ni Satanas. See this. It is therefore a matter of choice. It is for the believer to desire to be in his spiritual life. He uses his volition. Now, ito is Galatia 5, versikulo 25, nga nagkanayon. Walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh, the desires of the old sin nature. Sa diya nga sa magtotoo, managawi sa panagawi nini is modus vivendi. He should walk in cadence with the Holy Spirit's perfect timing. Dungan in cadence. And that is how to be a winner believer. Once a believer achieves the spiritual adulthood stage, now he becomes an invisible hero, and definitely he is on good timing. Ngano? Tungod kay ana naman siya sa in cadence, tukmang stepping sa timing sa Dios. Ug busa, unsa minong danon dinhi, mao ang paghatag og impasiya, pagbalik-balik, kanang silsil sa atong huna-huna ang pulong sa Dios. So, we can synchronize automatically sa perfect timing sa Dios. Kaya kung wala tayo pulong sa Dios sa atong kalag, it is definitely a life of bad timing. Nga ka na itong mga magtotoo. Kapan ang di mga dili magtotoo, gitawag, so itawag nila ni So, tawag sa mga di magtotoo ni atong ipangisgutan. Di call this di malas o swerte. Gusto? So, what a believer lacks in life is Bible doctrine. Kung siya mo himo og desisyon. Hinom dumigot ang personal sense of destiny alang kanimo magtotoo. But unfortunately, we will not be able to make this personal sense of destiny a reality in our spiritual life kung we are not growing and advancing in our spiritual life. Kung wala ta magtubo, ngano man wala ta magtubo? Tungod kay negatibo kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kaya anha ramang paagiha nga makatubo nga atong kalag. Pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios atong kinabuhi. Ug ayaw usab kalimot niya itong grace orientation. Unsay laingan siya, grace orientation, humility. Kaya binimo, ang atong sukod yun, ang atong basihan sa atong grace orientation is God and His Word. In fact, it is our personal relationship with God that is the very basis sa atong grace orientation. Hinumdumi ang prinsipyo, the way up is the way down. God promotes the humble, but demotes the proud. Bad timing is a result of bad decisions. Bad decisions are caused by ignorance of Bible doctrine. Although God permits you to do the above things, tugutan man ka sa Diyos. Still, you are the only one responsible, accountable, and answerable for those decisions. Basta? All these are done out of sync with God's perfect timing. They are all bad timing. Mga sayop kini nga mga dautan kini mga timing. Mo'y hinungdan ngano
ang timing is always a problem in life. Kaya sabi mo, everything in life is based on timing. Okay? Everything in life is based on timing. Sama sa pagdagan o nakita lumba sa dagan, nagyo timing kinahanglan. Pagduwa ni mo mga bisag unsang paugnas kusog, kinahanglan kag timing. Ang imong kanang timbakwas gikan sa imong katre. And setting of sun and moon, naapoy timing ka na. Operation of machines, kung sa imong pagmaniho og sakyanan, ang imong ang operation sa imong relo, etc. Nagyoy kinahanglan timing. And life has to be in sync with God's timing. Bisan tuod kung ang timing sa Dios is seen, makita lamang pinagi sa iyang divine decrees, His perfect protocol plan, pinagi sa iyang mga pulong. Nawa ba ka makaalinggat nga ang Biblia na kanayon, God's 1,000 years is one day for Him, and His one day is 1,000 years. Naman na sa 2 Pedro 3:8. Ano siya pasabot niya na? Kini nagpasabot, paminaw. This means God does not need timing in the literal sense. Now, in Ecclesiastes, God's word says, there is always a time for everything in life. Mo nag-isulti diya. O kini nagkaulugan nga imong kinabuhi can be perfectly in sync with God's timing. Ecclesiastes 3:1, there is always a time for everything in life. Nagyod. God is telling us to learn His timing so we can be in sync with it. And how do we learn it? Kini nga itong ibuhat. Pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi. Operation on sa SLBA, study, learn, believe, apply. Muna itong slogan. So, pagtuon, studying, learning, believing, and applying God's Word. And that is the only way to be in sync with God's timing. The only way. Sa verse 2 diya, there's a time to be born and a time to die. A time to plant and a time to uproot. You see? Now, apan ang di magtutuo can only be in sync with God's timing by what? Unsa man. Dili siya magtutuo, ha? Unsaon man niya nga ma-in sync, matakdo, masibo siya sa timing sa Dios. Unsaon? Tubag sa iyang pagtuo, pagdawat kang Kristo alone, by believing alone in Christ alone. Na diha, ma-in sync na siya sa timing sa Dios. That is the way to enter into God's perfect timing. The person who just believed in Christ is a born-again believer. Diya sa Galatia 5:25, akong malikon, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Hinumdumi ang Ecclesiastes 3:2, it says, there is a time to be born and a time to die. A believer's physical death is God's perfect timing. Nakadungog ka? Ang kamatayon sa usa ka magtutuo is God's perfect timing. Kaya nga naman, siya may magadeterminar sa kanang panahon, sa kanang paagi, the manner, ug ang hinungdan sa kamatayon niya ng maong magtutuo. In verse 2, there's a time to plant and a time to uproot. Today, there is such thing as ROI. Ano sa man ROI, return of investment. Kung ikaw you are engaged in business, now, there is a time to invest and a time to withdraw your investment. Ako bito kang ginan nga,
tanan ng mga butang ni kalibutan na naagi iyang unsa panahon. Nowadays, unsa man ang isynchronize sa mga katawhan karon? What do people synchronize? Or how they synchronize their time? Ibaw ka? Karong panahon na. People nowadays synchronize their time to the so-called horoscope or feng shui. di ba? They believe in luck. Tinuod yun na. Maura yun na ilang gituan. Swerte. Apan kung ikaw sa ka magtotoo, you are not supposed to believe in luck, but only believe in what? Sa grasya sa Dios. Nga mao ang policy sa Dios. Mao na labiyas kadako nga diferensya between a believer and an unbeliever. O ayaw kalimot. Agi og pa napos nato nining atong pagtuon bahin niini problems of life or problems in life. Niya mga bersikulo nga angay nga atong makatunan o atong i-aplikar sa atong kinabuhi. Okay? Ako laning dalion paghatag kanimo, paspasan lang nato. Acts 16:31, Acts 4:12, John 3:3 and 7, John 8:32, John 3:16, John 3:36, John 14:6, Matthew 7:13 to 14, Ephesians 2:8 and 9, 2 Peter 3:9, 2 Peter 3:18, Hebrews 9:27, and 1 Corinthians 2:16. Din himahuman ang atong hisgot o pagtuon nining atong tunanan nga giuluhan o problems in life. Magampo ta. Higala, ako kining i-address kanimo nga dili pagtotoo. Higala, kung galing mamatay ka karon, naibaw ka ba? O may langit ka ba? O may impyerno ka hangtod sa kahangturan? Now, ang Biblia, pulong sa Diyos ka na. Nagkanayon. Ngayon mo ka nang mahibawan. So, gipangutana ta kahigala nining maong pangutana. Sanglit, mao kinilabing minungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutan unta ka nini. Luwas ka ba? No. Dili question kung sakop ka bago sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Di pod question kung nagkinabuhi ka bago sa katalahoron, dalaygon nga kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Are you saved? Now, higala. Paminaw yung mayo nini, aron ka maluwas. Una sa tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Kaya matud pa sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12. Kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og mayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nailayo sa imaya sa Dios. Roma 3:23. Higala. Tawgon ka na ko higala. Pwede ka pa man ako igsuon. Hangton nga ikaw mo dawat, mutuo kang Kristo nga imong manluluwas, anak ka pa nakutaw ga og igsuon. So higala, ang imong sala, mao ni hinungdan nga nakabsan ka si maya sa Dios. Ug mao ka na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma kanimo. Ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo og kahigayunan nga ikaw mahilangit. Roma 5:8.
Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon siyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, sa dihang namatay si Jesus dito sa cross, ang iyang kamatayong espiritual, mao imibayad sa silot sa atong mga sala. Ang Kolosas 1:14 nagkanayon, nga mao'y naglukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Sabta kinihigala, nga wa gyud kay mahimo sa pag-angkon og pagpangayong tabang aron ka mahilangit. Ang tinuod, gibayra na kana ni Jesus sa hingpit sa diyang namatay siya dito sa cross. Ug sa wa pa siya mamatay, siya miingon og tapos na. Kana matud pa sa Juan 19:30. Karon, buot niya nga hatagan kag puloy-anan dito sa langit. Ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing way katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Roma 6:23. Higala, kung muluwas si Jesus kanimo, dayo na kana. Wa si Jesus magpabiling patay? Wala. Gibanhaw siya, gigaslubnganan, ug karon buhi siya. Ug tuwa siya sa langit, ug nagapangaliya siya alang niadtong nagtuo kaniya. Gitudlo ko kaninyo nga akong nadawat nga mayroong danon kayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Suma sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumalas na hisulat sa kasulatan. 1 Corinto 15:3 ug 4. Busa akong lakturon sa pagpahinumdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Now, sabta higala, ang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang mao ang bugtong paagi sa kaluwasan, wala na lain. Kaduha ra imong kapilian higala. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong maluluwas? O ikaw maluwas? Umusalikway ka ba kaniya nga maluluwas o ikaw mahinukman? Busa pagpili higala. Apan sabta ang gisultis pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon, ang dili mutuo mahinukman ng daan. Tungod kay wala man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinumdom kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan nga langit nun, nagapasalamat kami kanimo ni ining matamis nga higayon sa among pagdungog, pagsabot sa imong kamatuoran, ilabi na bahin sa kaluwasan. Salamat ni ining mong pagtuon namo bahin sa mga suliran sa kinabuhi. Suliran gayod sa tao kung dili siya luwas. Mao nga ikaw nagahatag mga gayog solusyon niini. Ang imong hingpit nga solusyon nga mao ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Mao kini ang solusyon sa dakong suliran sa tao, suliran sa sala. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.